Gipakusgan pa sa mga personahe sa City Social Welfare and Development Office kung CSWDO ang gihimong surveillance o simultaneous rescue operation sa mga miyembro sa tribu na naglatagaw sa kadalanan sa Davao aron mangayog limos. Kaabag sa CSWDO ang Department of Social Welfare and Development kung DSWD sa tabang sa Davao City Police Office o Women and Children Protection Desk. Tinguan ini nga malikay sa peligro sa kadalanan ug pagpang-abuso ang mga miyembro sa tribu. Sa dato sa DCPO, pasado alauna karong hapon, Disyembre 13, 287 na ka mga hamtong ug 118 ka mga menor de edad ang na-rescue sa gihimong operasyon. Matod ni Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, nga dayo sa Davao City ang mga na-rescue ug dunay uban nga gikan pa sa kasikbit nga mga probinsya ug rehiyon. Naitag taga Surigao, naya Talaingod, diri sa inside Davao region, sir, no? And then naapoy taga Zamboanga, sir. And sur, so maunay mga lugar kung asa sila gikan, sir. Ato ni silang i-rescue, sir, no? Kay delikado magudi ang ilahang kinabuhi, sir, na especially sa mga kalsada. And then matulog sila sa ilalong sa tulay, daplin sa kalsada. So rescue, sir, ba? Nagtanaw po sa ilahang sir, ka ng kaimtang. Kaya ang Davao City, sir, no? Ang Davao City Police Office in coordination sa atong local government unit, ihimo ning rescue operations para sa ilahang seguridad. Papaulion sa ilang mga lugar ang mga na-rescue nga miyembro sa tribu pinaagi sa koordinasyon sa lokal nga gobyerno sa Davao City ngadto sa DSWD o sa LGU kung asa gikan ang mga IP. Sa coordination, sir, sa other provinces, ilang munisipyo, sa ilang LGU, sir, no, na atay proper coordination ang atong DSWD and then the social worker po from other provinces, sir, and other regions po, sir, para sir ba kanang maayo, sir, no, ang pagkuha ba nila diri sa Davao City or ipasakay nato, sir, no, sa bus like other regions, sir. Ang buhaton sa DSWD, sir, is pasakay sila sa bus and then isaka na nato, sir, ang mga konduktor o kanang driver sa bus, kaya dito sila ipahunong, sir, no, and then ang inside Davao region, sir, i-coordinate nato ang municipio nila, sir, para kuhaon diri. Siguraduhon sa Davao City Police ug lokal nga gobyerno nga dili na makabalik og panlimos sa Davao City ang mga miyembro sa tribu nga ilang na-rescue. Padayon paghihapon ang operasyon sa mga otoridad aron hingpit nga ma-rescue ang ubang mga miyembro sa tribu nga naglibot-libot sa syudad. Subay sa 1978, Mendicancy Law, ginadili ang pagtunod og limos sa mga nanglimos sa kadalanan ug pwedeng masilutan. Nagyo na mo, sir, no, balik-balik lang yun panay Davao City, and ikan po sa social worker nga kung pwede lang, sir, dili na to tagaan og bisan piso, sir, no, kaning mga na nagpakalimos or namasok sa kadalanan, kay delikado maguna sila ang kinabuhi, sir, and naputay balawdan na nga bawal ang muhatag og magpalimos sa kalsada, sir, or other part. Sa Davao City, mismo ang lokal nga gobyerno na ang maghatod sa mga pahalipay sa Pasko ngadto sa mga komunidad sa mga miyembro sa tribu aron dili na kini manglugsong sa sentrong bahin sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline, Philippines. Stay safe.